ang mga anghel mao ang unang hinimo sa Ginoo, unang mga creatures. Duol kayo sa kinaiya sa Ginoo, kay kaning mga anghel dili man ni sila mamatay. Nya espiritu man ni sila, dili ni sila mo occupy og space. So dili sa ni sila maalihan og space. Why limitation ang ilang movement? Mulapos ra ni sila bongbong, pwede ni sila muadtog Amerika in just one click. Pwede sa ni sila mubalik din he. Wala na ni sila plitihanan. Ana. Pero dili importante ang ilang pagka espiritu, ang ilang gahom, kung dili ang ilang role nganong gihimo sila sa Ginoo. Ibaw mo sa ilang role. Awa mo kay baong. Ang role nila mao ang pagkasulugoon, alagad sa Ginoo. So naghimo ang Ginoo og mga alagad nga tuag yun nagpuyo sa langit. Nga karon doon naman sila'y gitawag sa amo ditong pamalandong sa theology na sila'y single act of freedom. Kaya ang gihimo sa Ginoo na magining freedom. Kauban man na siya. So ang mga anghel, gitagaan sila one act of freedom. Kanang maka-exercise sila ba? Kung musugot ba sila sa Ginoo o dili. Nga once na ilan na nang ma-exercise, dili na na mabalik din ana nila mabakwi. Usa sa mga archangels na gihimos Ginoo, dakog ranggo, kaning archangel, mao na sila dagkog ranggo, dagkog sugo. So usa sa mga archangels, ginganlan og Lucifer, siya ang nagda sa kahayag. Ang iyang sugo, bearer of light, Lucifer. Ning exercise siya sa iyang one act of freedom, gisupak niyang Ginoo. Din asya musugot nga sugoon sa Ginoo. Nga mao tong nailisan na siya ngan og Satanas or Yawa. Ang meaning ana, angel of darkness. Ana, kasabot na mo. Nya, di man sila mamatay, nakigubat sila, nakadanisan siya daghang mga angels nga nahimo na sa mga angels of darkness. Motong naggubat sila, matod pa sa atong first reading, dito sa langit, ang nagdala sa mga holy angels, si Michael or si Miguel. Kinsa may napildi? Hallelujah mo na inyong mga naong. Kinsa ay napildi? Napildi si Satanas o gangiang mga anghel. Niya kaya di man sila mamatay, giunsa sa gato pagpildi, di man sila mamatay, gihinginlan lang sila sa langit, gipapahawa sila. Hain man sila gilabay. Ni Asyuta, naaron diha, tupad ninyo. Naadiha, ni aman siya gilabay. Motong na nag-awit na dito sa langit, matod pa sa unang pagbasa, nag-awit, yes, nawa, nag-iud ang sabaan din hing, magsigig sumbong, magsigig panga maritis. Ang maritis ba dito sa langit? Mao man to siya, gilabay. Muna ang mga maritis ni Ananas Yuta, karon. Kana bang tigsumbong, tigsulsol, tigsumbong, ana. Mao na ron na, dito rin nagasugod sa langit ng mga maritis, niya gilabay din ni Yuta. Munang porting maritis ron din ni Yuta. Gamit pag social media. So, di na magpasugo, gilabay din si Yuta, niingon ang mga anghel dito sa langit, himaya, himaya sa Dios, dalaygon ang Ginoo kay midaog na gyud siya.
ug nawagtang na ang tigsumbong sa katawhan, tiglimbong sa kalibutan. Apan alaot kamong anaa sa yuta ug sa dagat. Giapil yung dagat kay naman sa tedaghang kaigsuonan nga naglawig sa dagat. Kay naadiha ninyo ang yawa ug ang iyang mga anghel nga porting sukua. Niya unsa may gusto si yawa pag anhin niya sa kalibutan, ingon siya, tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Nga naman, kay kita mga binuhat bantas Ginoo, iya sa tanggubon, siya kining imong mga binuhat, mauni akong dagmalan. Giuna din niya gadto si Adan og si Eva. Napildi ba si Adan og si Eva? Porting pildiha, eh. Nahingin lang sa paraiso, naliwat sa niya ba? Gihingin lang. Diri na sad sa kalibutan sa pag-antos si Adan og si Eva. Kaniadto wa sila'y kamatayon. Karon na sila'y kamatayon. Tungod na si Yawa. Nga unsa may hinagiban si San Miguel, ang iyang hinagiban, espada. Di ba, espada mo nang iya. Kanang espada, nagikupta ni San Miguel, diligin na siya tinood nga espada, kaya waman tingali espada dito sa langit. Ang meaning ana, ang kahait sa pulong sa Ginoo. So ang gida sa mga anghel sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, nga mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Ana, niya unsa man ang pulonga, gugma, kamatuuran, pag-alagad, kaalam, kanang tanan nga mga virtues o kanang gisultis Ginoo, maunay mga pulonga, hadlok kay yawa ana. Labi na ginang pag-ingon nga, higugmaa imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway. Kanang mga pulonga, hadlok kay yawa ana. Ang pulong sa yawa, opposite, makapatay gyud. Ang pulong sa yawa, makapatay. Kung sa may pulong sa yawa, patya ang imong kaaway. Di ba? Alam na siya, ayaw padaog. Patya gyud. Nga kinahanglan ikaw gyud labaw, kinahanglan ikaw gyud pinakagwapa, ikay pinakagwapo, ikay pinakadato, ikaw gyud pinakatalented, ikaw gyud number one, ikaw gyud champion, ikaw gyud labaw sa tanan, top notcher, etc. etc. Mo na'y gusto si Hawa. Wala. Sige, lingay mong tupad. Hing na hain man karon nagsunod sa pulong sa Ginoo o sa pulong sa yawa. Inga. Inga ba? Karon dinhis kalibutan, doon na duha ka klase sa mga anghel, ang mga sulugoon sa Ginoo o ang mga sulugoon sa yawa. Nga kita sad, kitang mga tao, kay espiritu man ni sila, ang ilang paningkamutan nga makasood sila nato, maglumba nigsood ang espiritu sa Ginoo o ang espiritu sa demonyo. Ang mga anghel ba? Espiritu man ni sila. Manood ni sila. Makaunaga nigsood ang espiritu sa Yawa. Ang sinultihan o ang binuhatan anang tawhana, yawanon. Makasood sa gani ang espiritu sa Ginoo, ang kinabuhi po da ng tawhana, Diyos nun. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na kinsarong espirituha ang nisood ni mo. Bangutan na. Di man pwede nga bakantita, doon naging musood. Kay kuan ramanta, mga mura ramantag temple, matod pa ni Kristo, murar tag sudlanan, dipindi o kinsay naghari. Murar sa tag sakyanan, dipindi kinsay driver. Kung ang nag-drive ni mo karon, ang pulong sa yawa o ang espiritu sa yawa, yawan on yun ka.
Pare anang sakyanan ba? Kung ang ni-drive nga driver reckless, buangon kay nang sakyanan, tuyok to maganaan na hantun makabangga. Depende sa driver. Kung ang driver gani buutan, ang sakyanan buutan sa kay nang mudagan sa dalan. Oh, na siya.